Ginispos na sa otoridad ang mga nakumpiskang paboto sa tibuok probinsya sa Davao del Norte sa pag-obserbar sa holiday season sa tuig 2025 hantod sa pagsugat sa bag-ong tuig. Hinumduman sa interview sa XFM Tagum News Team kan DNPPO Public Information Officer Police Lieutenant Vanessa H. Kibil ang nasampit ng mga firecrackers na kumpiska sa kapulisan sa upat ka operasyon. Duha niini sa lungsod sa Santo Tomas, duha usab sa syudad sa Tagum nga gibaligya sa designated areas. Gipangunahan mismo ni Davao Norte Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Glenn G. Crestines ang simultaneous disposal sa paboto kauban ang mga personay sa AOD Davao City, AOD Davao del Norte o Bureau of Fire alang pagiya sa luwas nga pagdispos pinaagi sa pagpaboto nga gipahigayon sa DNPPO Headquarters Enero 13 sa hapon sa tumo nga dili kini mapuslan sanglit delikado kung tipigan pa kini. Mukabat sa 571 ka naglain-laing klase sa paboto ang gipailawom sa nasampit nga aktibidad nga lakip na ang 170 ka piraso sa pikulo, 161 ka 5-star, 10 ka plapla, 3 ka whistle bomb, usa ka large size Judas belt og 14 ka kwitis og dugang 104 ka klase-klaseng pabuto nga nagkantidad og 10,080. Kahinumduman nga ang natala sa probinsya ang paggamay sa ihap sa mga nabutan sa pabuto atol sa selebrasyon nga anaa lamang sa duha nga nahitabo sa Island Garden City of Samal kansang nakasinati lamang og minor injuries. Butang nga gipasalamatan sa kapulisan ang pakig-kooperar sa publiko sa pahimangno sa otoridad alang sa kaluwasan o kalinaw sa selebrasyon. Aron muligon ang tuhod, makasukakod, bisag magluhod, magturbo mail inansir matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino, para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.